Duhan sa mga balita, duha ka barangay sa isla sa Olango, drug cleared na. Dulan sa 36,000 kaupunganon ang nabakunahan na. Mayor Sean nanawagan nga di himong hikuganan ang taytayan. Bagong plaza, ablihan na unya sa publiko. Kalsada sa Purok Gumamela, Barangay Luok, sementado na pinaagi sa ahong cares. Maayong adlaw mga upunganon, adlaw karon Martes, tuig 2021 dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ako si Mork Anthony Bautista, maghatod sa mga nagunang balita sa Lapu-Lapu Weekly News. Human sa makuting pakisusi o pagtuon sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing kung ROCBDC gideklarar nga drug cleared ang mga barangay sa Baring ug Tinggo sa Olango, Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Hunyo 30. Ang regional nga direktor mismo sa Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA nga si Leve Ortiz ang mianunsyo sa mong deklarasyon. Barangays Baring and Tinggo, both of the city of Lapu-Lapu, to be declared as a drug-free barangay. I remove the Barangay Tinggo and Barangay Baring, municipal of the city of Lapu-Lapu, be given a drug-free barangay status. I think I'm the one further. Before I declare both barangays, let me extend my congratulations to the two barangays, Barangay Baring and Tinggo, because this is the first time in Lapu-Lapu City that we have declared the barangay as drug-free, and both your barangays are the first barangay in Lapu-Lapu to be declared. You must be proud of that, sir. Una nang gideklara nga drug cleared ang isla sa Kauhagan sa niaging tuig. Samtang nagkanayon si Gary Lau, ang Executive Director sa City of Lapu-Lapu Office of Substance Abuse and Prevention kung CLOSAP nga ang mga kalampusan gumikan sa paningkamot sa Barangay Anti-Drug Abuse Councils, Kapulisan, PDEA, Kadak, ingon man ang kagamanan sa Dakbayan ug busa administrasyon ni Mayor Junior Dahong Chan. Mipirma sila sa mga resolusyon kalabot sa pagkahimong drug cleared sa Barangay Baring ug Tinggo. Human nga malampuson nga nakakumpleto ang mga barangay sa gipangayong dokumento alang sa aplikasyon sa drug cleared status. Gitugan sa opisyal nga ang Barangay Baring adunay 74 ka mga drug personalities, samtang 36 sa Barangay Tinggo base sa Certified Badak Watch List. Ang mga drug personalities nakakumpleto na sa ilang Community Drug Rehabilitation Program. Sa labing uwing dato sa Lapu-Lapu City Health Office, kapina sa 35,700 ang nabakunahan sa 168,000 ka mga upunganon nga nagparehistro nga magpabakuna. Ang kapin sa 35,700 nga mga nabakunahan naglangkob kini sa kapin sa 27,000 nga nabakunahan sa first dose ug 8,000 nga nakakumpleto na sa second dose. Gumikan sa nagkadagan midagsa sa mga vaccination centers sa syudad, gihunong una ni Lapu-Lapu City Mayor Junior Dahong siya ng pagdawat o walk-in. Tama na ato lang inform ang atong mga kaigsunan na by schedule lang ta. We will not accept at this time for a walk-in. Probably we have sufficient vaccines we will announce. Mato sa City Health Office nga labing uwahing batch sa vaccine nga nadawat sa Dakbayan mao ang 4,000 ka doses sa Sinovac niadtong Hunyo 28 nga gitagana alang sa first dose. Sudlan sa duha ka adlaw nahurot ang 4,000 ka doses sa Sinovac diin gipahigayon ang pagpamakuna sa Hoops Dome ug sa City Auditorium. Samtang nahurot na sa mayaging semana ang nag-unang 11,000 doses sa Pfizer brand. Actually, wa magin maputol no ang vaccination para buyag. Still continue. Ang ato lang muna itong sa DOH na they can give us supplies para ang momento magpabili ng yapon. Mitambag si Lapu-Lapu City Mayor Junior Dahong siya sa mga upunganon ilabi na niadtong nagatubang og suliran sa kinabuhi nga resulta sa depresyon nga dili magpanuko sa pagduol sa iyang buhatan. Kini human sa milabahing weekend sunod-sunod nga suway nga paghikog sa taytayan sa Mactan. Actually, the bridge is naamang ginag-manage na ang bridge board, no? So we already gave that proposal to the bridge board and I hope that the governor being the chairman of that bridge naman to i-propose na posible mabutangan og railings, no? Dili malayatan ang first bridge, no? Parang walay nahimong sa tao ba kahit mga problema na mga questions so marag ilang maligdali lang kunanaan ba. So ang ato mahimo lugar sa site sa city mao na butang ra gitag tao nga to sa taas nga magtan-aw
kung kinsa na ang attend. Matod pa ni Mayor Chan, dili mapugnan kung adunay mohimo sa paghikog. Bisan sa mga precautionary measure, hangyo sa mayor nga modangob siyang buhatan aron na sa maong paagi kahatagan og solusyon ang suliran nga gihambin sa usa ka tawo, hilabi na niya nagtinguha nga maghikog. Those who are residents from Lapu-Lapu, ang ako panawagan, being the father of the city, if you have your personal problem, you can come to my office, you can have my Facebook, no? You can chat me or you can send me message. Nagmuntar og traffic enforcer ang kagamanan sa Dakbayan sa duha ka taytayan aron magbantay kadtong adunay buot nga mulayat sa taytayan. Aduna nay unyay laing kasuruyan ug laing atraksyon ang Dakbayan sa Lapu-Lapu sa panahon nga ablihan na sa publiko ang bagong Open Plaza o Plaza Rizal. Gisoro ini Lapu-Lapu si Mayor Junior daon siya namang plaza niadtong Hunyo 30 uban si First Lady Cindy King Chan kinsa mausab ang chairman sa Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission ug mga opisyales sa Dakbayan. Gihimo usab ang dry run sa dancing fountain din mao ang sentrong atraksyon sa plaza. Gawas nini adunay limpyo ug lapad nga mga pansayan sud sa plaza. Adunay senior citizens park din mamahimo sila makaduwa og chess. Adunay sa kahimanan alang sa pag-ehersisyo ug children's playground. Mato ni Mayor Chan nga libre ang paggamit sa plaza. Giawahag lang ang tanan nga motuman sa lagda sud sa plaza, sama sa pagdili sa pagpanigarilyo, dili pagvandal, dili mag-overnight stay ug dili ibto ng mga buwak ug tanom. Kutob lang sa alas 10 sa gabi abli ang maong plaza. Ako lang ipahimangno na dinhi 24/7 ang ato ang magbantay, no? Doon na tayo ibutang nga guard diri 24/7. That's number 1. Number 2, we have curfew. Not a curfew. We still maintain the curfew, no? Number 3, bawal katulgan ang ato ang plaza. Number 4, bawal mag-picnic, no? Probably, pwede ta mukaon, mga bata, mukaon diri, mga chicheria, no? Pwede lang, but importante i-maintain na to atong kalimpyo, the cleanliness, no? Kaya makita na to kalimpyo, natin ibutang ang mga garbage bin, mga kaisunan. Ang atong Lapu-Lapu New Plaza, atong ampingan, tabangan na to nga magmintinar tas kalimpyo, dili na to bandalan, no? Kung ginahangyo na to, bawal ang bandal. Anyway, natay guard, but dili ta magsalig sa guard. Usag-usa ka nato, kinahanglan, we are vigilant, no? Na mahimo mga kaigsunan, dili na to sayangan ang atong plaza. Wow, very beautiful. Oh my God. So, muna mga kaigsunan ko, hapit na nato ablihan. And the schedule probably gamay na lagkuwang good na ma-open na to, open into public mga kaigsunan. The new Lapu-Lapu City Plaza. Ang bagong plaza na imutan sa Barangay Poblasyon dapat sa Birhen sa Regla Church. Garbo sa administrasyon ni Lapu-Lapu City Mayor Junior daong siyan nga laing proyekto na sab sa Ahon Cares Bayanihan Project ang mapahimuslan. Kini mao ang pagpasemento sa agyanan sa Proc Gumamela, Barangay Luok ning Dakbayan. Dili na lisod sa mga residente pag-agi sa dapit ilabi na kunting uwan. Sagad yang ngungo sa mga moagi nga maglapok og libaong ang dapit. Matod pa ni Mayor Chan nga way nahimong improvement sa maong agyanan tungod kay pribado kining gipanagiyahan apan pinaagi sa Ahon Cares Bayanihan Project na sulbad ang maong suliran. Muna mga kaisunan ko, ang dakong diferensya kaniadto o karon. Kaniadto doon ay mga pribado nga mga agyanan nga nangandoy nga mapasiminto. Apan moingon ang gobyerno, dili pwede kay dili magamit ang kwarta sa gobyerno kay gipanagiyaman sa pribado. Apan pwede ra di ay mapangitaag paagi, pinaagi sa pagtinabangay. Personal nga kapasidad sa atong mayor o sa atong mga officials o sa mga lumulupyo. So, with the initiative of Mayor Ahong Chan, it was started. Kining atong bayanihan sa diyang nakapitan siya sa Barangay Paho,
unya iyang gi-apply sa tibuok barangay. Muna nga dili na maihap ang ato ang mga proyekto nga gihimo sama niini. Misaad si Mayor Chan sa mga residente nga dili irakutob sa mga proyekto sama sa road concreting ang ibubo sa mga lugar kay mohatag siya og dugang pondo alang usab sa proyekto nga mapahimuslan sa kadaghanan. I'm sure kining mga proyekto na to dili matunood ni nato mahuman sa usa ka termino lang. Apan nakita na to nga ubay-ubay na gyud ang nakapaymo sa pagsiminto sa agianan, paghatag og drainage, paghatag og catch basin gani dinhi sa barangay sa Luok, gawa sa Ahong Cares Bayaningan Project. Aduna tay gi-allocate na 500,000 pesos for the concreting of roads, for the drainage system. Gani hinaman si Kuya Jimmy igot siya nahibaw unsang mga proyektuha nga atong nahimo dinhi sa Luok nga mga agianan nga atong gipasiminto. Kana sinugdanan na makigsunan ko. Kung naapay ko ang Jimmy, Kunsihal Jimmy, kamong mga kunsihal nga niya karon dinhi, makakurom naman mo, makasesyon naman mo, tagaan na po mo og another 1 million pesos para sa pagkahimo og mga proyekto ninyo dinhi sa Luok. Ug mao kadto ang mga naguna og mainungdan ng balita sa Rakbayan sa Lapu-Lapu. Alang sa mga update, i-like ug i-follow ang Facebook pages sa Junior Down Chan, Lapu-Lapu City Chan Administration ug Lapu-Lapu City PIO. Ako si Mark Anthony Bautista, mag-uban tagbalik sunod semana sa Lapu-Lapu Weekly News.